Ay kabalaka na lagi hapon ko. Saan kung siya may tabo, nara ko diri man. Ayaw ka goal nga. Basta ikaw lang, wala nang iba. I love you. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Sure, Jula, sir ha, kay gwapa ra ba kaing motor? Ipahatod yun rin shock ani sir. Rico bait sa tukong katungan eh. Kalata na ba nila? Grabe na to. Eagles Flower Shop, delivering happiness. Ayo. Ma'am na may kaila Arnold po. Arnold! Bueno. Sir, may hapo, may ngud to. Arnold po sir? Oo. Imo ning motor sir? Oo, ano man. Na may ipahatod yun rin shock ani sir. O katong lights nga diya sa kwan, tubangan. Bayaran na siya sir. Rico bait sa tukong katungan eh. Kalata na ba nila? Daon saan sir? Grabe na to. Pa-receive lang yun, mga picture. Bago yung ligid ay? Bago. Ano kung hindi na magagligid? Asan mong ligid mo? Ano sa likod sir? One eternity later. Bago. Mga gani. Tingnan mo, dapat ito lights sir, katong pangkuhan diya. Para des tubangan. Lights mo? Pagplito? Ano kaya papilang lagi natin tanan? Nabayaran ganyan ni kuan, murag 15? Gila, 15,000? Oo. Pwede na. Pwede kayo? Kung dako-dako ang ligid ani sir. 80-90 eh? Naman is time. 89. Biyahin ako no, kay bukat kayo. Ah, picture, check na to sir, mga may picture sa mo ha. Sige, okay na. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko, makuha mo pa kaya ako'y agad at yakapin. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, sir! Oh. Happy lang sa sir ha. Buhon sa kanang mo sir, kaya ato asang i-reveal kinsa ang napadala ani. Balo na ko ano. Basig chicks ni mo diri sa kuan ang duloy. Wala ilain, Saragos. Ay, sarap yun. The one and only. No, by ila sa ni sir. Ako rin si MM and kani si Abby. We are from AMD Eagles Flower Shop. So kami diri karon para inatod ang pa-surpresa ni sender. Kinsa man ang nganli ko no basig lahi. Ito, G. Letter J. Tanaw na to og siya bagyod na siya mensahe. Taas kayang mensahe murag ugma pa tamang human. Pero usa ana kantahan sa kanamo happy birthday. Ang antanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Oh, may pagkaano ko bisita. Happy birthday to you. Happy, make a wish and blow your candle. Ako yan yung iba. Sige po, sir. Yay! Happy birthday! Wala ko sa halang. Nang luod. Oo, dahil eh. So na siya yung mensahe. Taas kayo yung mensahe. Wala ko kay hapon. Ana lang siya. Thanks for everything. Mau lang to. Taas tayo. Effort guys siya no, sa iyong message. Wish ninyo ma'am sa celebrant. Ikaw na, ma'am. Salamat sa mga kabulay. Ito lang. More birthdays to come. Kato lang kay... Ganaginod, nagpunta na. Katulad na kay bisi mo hilak daw siya. Ikaw, ma'am. Ikaw ma'am. Tagpo kita rin nakapunta. Oh. Dagan pang katuigan ng yang birthday nga magkami. More birthdays to come. More birthdays to come. Okay. Okay. Sige, sir. Ikaw, sir. Taas-taas siguro yung mensahe kay ma'am, sir. Taas kay puto yung Oh, mensahe. sige. Last target. Birthday. Message mo kay ma'am. Ma, thank you. Dili ko wala ko kahit speak nga ano ba.
Ako ba? Kulay ko lang. No, Ikaw no. hilig kay surprise ba? Wala nagparamdam, sir? Wala, puro kasi muli maguna siya niya di magpaybalo ba. Karon mapot niya puro sa dili gid sa surprise mo nang salamat po sa tanan sa pag-understand yung mga ay kabalakan na lagi hapon ko sa kung sa may tabo nara ko diri man ayaw ko ayaw ka goal nga basta ikaw lang wala nang iba. I love you. Salamat. Sure, Juna, sir, ha? Kay gwapa ra ba kaing motor? Wala. Wala. Kanay nakapangalan sa likod ana. Yamara to? Ito lang, Nag-request man siya nga pasayawon daw ka. Ayaw, may dagan kita. Short lang daw. Hindi na lang. Picture sa sir. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sound ang Bigos Flower Shop lang doon